Hello mga lumon, mayong buntag sa inyong tanan diha. Kabalo ba mo mga lumon na duha ka buok ang hot spring diri sa Davao Oriental? Ang isa Baliti Hot Spring, ang isa Dragon Hot Spring. So karon atong tuyokon ug ipasilip sa inyo mga lumon ug unsa kanindot ang isa nila hot spring diri. So tara. Kaning gingan la na Dragon Hot Spring mga lumon, tapad na pud siya sa highway. Unya kana siya nadalan, palambahon ug pabagangga na siya padulong. Ting sa tuo na to maunang sa kinablangan, unahan ana Baliti Hot Spring naman na. So mauning Dragon Hot Spring nila diri naa sa tuo. Karo mga lumon makita man ninyo diha. So nagkapas kinadaan diri ang mga bayronon mga lumon, inig mga ligo mo diri So ang close nila 10 PM sa gabi. Mauna nila mga cottage diri mga lumon. Tag 250 kada isa og lamisa lang pud ang inyong arkilahan, 150 ra mga lumon. Naapod sila ay nagpalahi diri na isa ka cottage, murag dako-dako ni kumpara atong ganina na nakita ninyo mga lumon. 250 ra gihapon ni. Ani siya tong ingon na lamisa na tag 150 ang arkila. Na siya mga lumon na nay token diha. Kung gusto mo magkanta-kanta, pwede ka ayo mo diha. Unay abuhan nila mga lumon o gusto ninyo magluto-luto, so pwede mo makaluto diha. Siyempre ang pinaka-importante sa tanan kinahanglan naa jud mga CR kay ug in case maglain ato ang tiyan naa jud tay madaganan dayon, di ba mga lumon? Naapod sila gripo diri kung gusto ninyo magbanlaw makabanlaw mo diri Mao na ang ilahang pool diri mga lumon, pagkatinaw jud kaayo. Jud kayo maligo diri ba. Nindot pud langoy-langoyan. Ing linawa sa katanan. Nindot kaayo magpatungod diha sa nagtubod na tubig. O ni gitawag og Dragon Spring kay naay giukit nila na bato diri na dragon jud ang porma. Katinaw jud sa tubig. Lami kay maligo diri mga lumon, tanggal jud mo pamaol diri. Ani siya ang mga bawal sa pool mga lumon, kung mahimo ato adjong tumanon aron limpyo pud ang ato ang liguanan diri Ning walay tubig diri mga lumon, mao ni siya ang liguan sa mga bata diri Wala pa lang ni siya tubig kay tungod pag abot nato diri nang hinlo ang tag-iya kay hugo naman pud ang tubig. Nindot jud tong mahinluan pud jud aron ganahan pud ang mga maligo diri Ito diri na lang akong video mga lumon. Please like, comment, share and paki-follow. Salamat. Ping mo kanunay. Bye bye.